Sala pa ni mo kaon diya. Ganyan raman ka ng santol pamilin pod. Isa ra gani oh. Usa mo tawhana ganiha pa man nagkinaon. Tao ba? Sige ta din. Ang kao ra man ka nga pa. Yawit ya. Sige, dali sa santol. Kadagan ako santol isa ka bag. O, dara ka. Naka man nila. Sa naman mo. Hindi. O, nata. Dumiya ka santol ah. Kaya akong sunod eh. Kukunin yun eh. Yun. Hala! Naara din ato mga bana diri mads. Asa na santol? Naara din sila diri mads oh. Asa na santol? Ang santol asa? Dili santol gay perting pangita na mo ninyo ganiya ba asa mo nang adto? Dami giulat. Kinsa yung giulat? Alam na. Hala mads! Dami giulat. Naara sila diri mads oh nangawag santol di ay. Ayang kaba kay dami giulat. Ay, Nara na kanya. Sikat tawag santol. Dali mads kinado sila gihulat. Kinabot pa rin jugod. Kinsa gihulat ani nila mads? Kinsa imong gihulat? alam na. Oh? Parin Jay, ikaw Jay, nunggan na. Kinsa imong gihulat? Ganina ako si pangita ni mo? Wala. Masanas paring Joe lagi ba? Medyo ni hinungdan. Taratang giulat. Kinsa man na? Dali na ra dre. Abot. Wala akong giulat. Ano paabot mo roy? Tanawa na isa. Usara ka buok. Anis paring Joe, mo gining kuan jud ba? Dala jud ba? Ya, okay ra si mo. Ya, okay ra si mo nga naabot siya. Kanang iyang ipaabot. Ako na kabahin. Atuwi dito mads, atuwi ito siya mads, dali mads. No. Na-prank! Na-prank! Kinikis pa rin Joe, patakal na pre! Takal ang istorya pre! Iksuon mo lang niya pre! Parti sukuan niya. Kani! Sukuan niya eh. Wa siya Tarawa ko ng naungo! Wa siya kabalong kapatid. May dalahan na itong nawang be, og mga bagyod ni Bigsoon, bagyo bebe. Tarawa ba yung mga naung mo? Ah, grabe mga nawang ay, maramag. Ah, tagasag mga ilong ay. Bebe, mga ilong. Wow, imo isa. Kaw! Ilang kamanghuran, oh. Liwanag ilong nini, ay. Tura nga mahal, si Upaw. Pre, na mga asawa diri. Si bata kay Anton. Tulo mo giulat dito. Sos, ang nawang parincho. Be, ikaw jud paring Joe ba? Ikaw Jay nunggan. Labo gini pa. Ayaw,